linya, no? Ang Bombo Radio Cagayan de Oro, alang sa tong Bombo Reports, Mindanao Connection. Pinagi sa tong Bombo Mindanao Connections, Bombo Reports, Mindanao Connections. Dito maglangan, naka-stand by na ito mga isong sibihan. Dini sa atong pulo sa Mindanao, mga kababusog na ang atong mga dagko mga balita gikan sa pulo sa Mindanao. Mindanaoans, mga kababo, mga ka-star nation sa pulo sa Mindanao. Welcome ug gayon usab ni sa atong paraguban sa atong programa Kerbutaga, ang Bombo Reports Mindanao Connection. Nganong adlaw karon nga Huwebes, pitsa 23 na sa bulan sa Enero 2025. Mga dagko mga balita din sa Cagayan de Oro, sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Bombo Radio Mindanao, subling gipanganti karon sa among buhatan sa Police Regional Office sa Martin. Ang paglakad sa mga smuggler, sa mga piki ng mga sigarilyo na gipamaligya sa daganang bahin din sa among probinsya o sa among Rion Jess. Kini ang panganti nga giluwatan ni Police Brigadier General Jason D. Guzman, Regional Director sa Police Regional Office sa Martin. Matud pa niya na walay pasayloon kung kinsa kaning masapon nga manamaligya o mga piki ng mga sigarilyo na gikan sa daganang bahin din sa pulo sa Mindanao. Dumduman, kalito bilabay, nga adlaw, adunay dulag 20 milyones worth, dulag 20 million pesos Bombo Radio Mindanao ang nakumpiska na mga piki na nagkadayan ng mga sigarilyo diyan dapitas Bukidnon, Misamis Oriental at Pinla Misamis Occidental. Matod pa ni General Guzman nga aduna na di Guzman, nga aduna na mga tao nga ilang gimonitor karon pinasikan sa intelligence aron nasikop kining gingon matud pa nga mga smuggler nga gapalusot sa mga kontrabando kini sa mga syudad o kapin na sa tibok Rion Jess, Bombo Radio Mindanao. O kini ang atong ulang mga dagko mga balita, ang pababarog sa atong Bombo Reports Mindanao Connection dito maglangan, mga dagko mga balita. Ito dapita sa may area sa Davao, itsikta ang atong kauban, pinagi ni Bombo, Danica, Baguio, Davao. Daghang salamat, Bombo Radio Cagayan de Oro. Una lakat sa mga panahon diri karon. Kaganina kay nakasinati kami ga inday-inday ng mga pag-ulan no. Paninuon kaluyan lang kay wala man ni kaayog nga mikusog na usaba. Anyway, pagpabarog na sa kadang hugnal sa mga balita. Nga among nahipos dinhi karon sa among nga dakbayan, gumikan ang anak sa suspect ingon man ang driver nga gidunggab ang katrabaho sa iyang misis nga sikyo kansa matud palagi unang gikataho nga kabit kun iskabit si sa iyang misis sa nahimong pagpanubay sa Bombo Radio Davao wala daw nagmahay ang suspect. Gumikan lesson learned ngadto sa tanan no nga kalagi dispensa usab ngadto sa asawa ni suspect nga giilang si alias Sol nga sulod sa 20 ka tuig sa maong tuig 16 daw siya nga katuig nga nagantos gumikan kay ginakulata daw ni siya sa iyang bana no nga matud pa wala daw niya gina-report gumikan kay dili siya gusto nga maguba ang ilang pamilya apan sa nahimo usab nga nahimo na tong pagpanubay no dugay na daw nga ginamanmanan no so suspect ang iyang kaugalingong asawa kay dugay kay muuli nga maabtan daw kadlawon yan naabtan gyud daw niya nga gikan mismo sulod sa psychology in ang iyahang nga asawa kauban ang sikyo nga katrabaho usab ni ining asawa or misis sa suspetsado nga lagi. Wala man daw kuno sila kuan intention friends ra daw pero gikan og lodging in. Now, kabay niini kagahapon usab nanawagan ang anak sa suspetsado ngatos biktima nga kung pwede iatras na lang ang kasong frustrated murder gumikan human nga nadakpan ang iyang amahan bibiya ko daw hingpid na ngadto silang panimalay ang ilang mama ug niuban na ngadto sa gikataho nga kabit sa ilahang inahan nga even if nga unsa day nahitabo
kung willing man daw nga mangayog pasaylo aron nga magbalik daw ilang pamilya dawaton daw kuno sa suspect ang iyang misis. Apan dawat nga daw niya ug unsa may mahitabo. Panawagan lang sa anak ngini kay wa mapugod daw sila inahan, wa napugod daw sila amahan. Nga kung pwede, balag din na daw mobalik ang ilang mama, at least man lang nga anaag nga magpabiling gawas to ng ilang papa kay wa gyud daw sila kabalo kung asa sila gimukuha og pangkaon. Lakip na ang pang-eskwela kay wa nay mo sustento ngadto na usab kanila. So karon padayon pa nato ginapaabot ang tawag nini ang desisyon sa biktima o giatras ba niya ang kaso. Gumikan kay padayon pang usab ning nagapaalim nga do sa balay tamlanan kini human nga duha gayud in taon ka dinunggaban samad dinunggaban ang naangko nini kini human nga hilabihan ang kalagot sa suspetsado ngadto na usaba sa biktima. Samtang sa pikas bahay lakbitan lang nato kadali no hisgutan ang politika gumikan gipabuhagay sa usa ka kapitan nining among dakbayan kini humana nga dunay usa ka politiko nining among dakbayan nga magpapili isip mayor nga kaatbang ni kani Pangulong Rodrigo Duterte nga sa dihang naghatag og bugas mga ayuda kuno limpyo ang paggamit nila sa gym sa barangay 76-A apan human sa mga aktibidad gipangbilin ang daghanang mga basura. Rason nga dismayado pag-ayo si barangay Captain Robert Ulan-Ulan gumikan sa daghanang mga basura nga gipangbilin ngadto sa covered court sa Balite sa SIR ngining among dakbayan. Nga sumala palagi daw nga panahon na daw aron nga isumbong ni ngadto sa Comelec gumikan no vote buying o gipunting paninig nga ang iyang barangay dili baligya nga nagkanayon pagani ni okay ra man daw nga dawaton ang kwarta kay kwarta man daw kuno ni ngadto na usaba sa katawhan. Sa karon inunandaman ang Bombo Radio Davao no aron nga paminawon usab ang kabahin sa maong magpapili nga mayor nga mulay una usab nga nalambigit dito sa matinapangi sa diyang gipulian ang fiberglass nga board sa basketball court ug gipulian og kahoy nga dunay pangalan sa party list niini ug pangalan sa maong politiko. Bombo Radio Philippines Mindanao area mao kanang pagpabarog sa kanang hugna sa mga balita. Atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines Mindanao area mayong buntag kanatong tanan. Una lakat sa panahon ning buntaga diri sa among dakbayan nababilin nga mapanganoron ang among kawalangan. Tagabi dunay mga pag-ulan pero dali lang kayo. Igo lang pang pawala sa abog Bombo Radio Philippines Mindanao area. So far ning adlaw laom man mo ang nindot nga lakat sa panahon diri sa General Santos. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, anana sa milyon ka pesos ang kantidad sa illegal nga sigarilyo ang nakumpiska sa nagpadayon nga anti-cigarette smuggling campaign sa among kapulisan diri sa Tibuok Rion 12. Namahayag kini si Police Brigadier General Arnold Argente, ang among OIC Regional Director sa Piaro 12. Ingon niya nga sugod sa paglingkod niya sa katungdanan nahimo ang direktiba niya sa tanang municipal o provincial directors o city directors ang hugot nga operasyon batok sa mga palusot nga sigarilyo kung asa sunod-sunod ang malampusong accomplishment nga nagresulta sa pagkumpiska sa milyon ka pesos nga balor sa illegal nga sigarilyo o pagkadakop sa pipila ka mga smugglers. Sa pamahayag sa opisyal nga dili man dayon mahunong ang cigarette smuggling, ang importante nga maminus-minusan ang maong aktibidad. Kaya naman nga sa kalabayang semana mukabad na pod sa kapin 9 million pesos kantidad sa smuggled nga sigarilyo na kumpiska sa mga otoridad sa tantangan sa Cotabato. Dugang pa nga pakusgan pa, pahugtan pa sa among kapulisan sa Rion 12 ang pag-monitor aning mga palusod nga sigarilyo nga gikan sa Indonesia nga wala naghatag og tax o nagsilbi kini nga mao kini ang mupatay sa atong ekonomiya.
Bombo Radio Philippines Mindanao area. Muna katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Ipasa tayo ikaapat dito sa Bombo Radio Botuan. Pinagi ni Bombo Binji Barasan. Bombo Loy Lars, Bombo Radio Jensen sa among lakas panahon perting bugnawa nga among palibot kay gihabulan kami baga nga gabon. Detalye na sa ikaapat nga hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Gitumbok mayor sa may lungsod sa Rosario, Gusan del Sur nga ang politika mo'y hinungdan karon panahon na nga hangtod karon wa pa sila budget nining tuig 2025. Sumapa ni Mayor Coyos gusto matud pa sa sangguniang bayan sa iyang lungsod nga di siya makalihok. Rason nga sige lang matutpag usab-usab ang sugyot nga annual budget sa ilang syudod, ilang lungsod. Isa usab kini ang sangguniang bayan nga karong kunong Lunes ilan ang aprobahan ang budget. Butang dili na katuuhan gumikan kay daghan na manudpang Lunes ang milabay ang gisaad wa man matuman. Mapas Mayor, dakong epekto kini sa ilang lungsod kudin karon wa pa siya trabahante. Labi na mga job orders. Ginagop usab niya kini ngadto na sa gobernador tungod kay lakip usab sa naapektuhan ang implementasyon sa mga proyekto sama sa mga pagkongkreto sa public market. Yang kun usab sa mayor nga iyan ang kaugalingong kwartang gihatag sa mga mangayo o ginabang ngadto na sa iyang lungsod. Nanginaot na lamang kining maong mayor nga aprobahan unta kini tod kay kung dili mapugo siya sa pag-reenact sa ilang budget aron lamang makalihok og dutay ang ilang lungsod sa Rosario. Samtang laing pang mga impormasyon, dako ang pagpasalamat sa Police Regional Office 13 nga diri sa among rehiyon gamay ra ang nakalapas sa election ganban human kini patuman niadtong Hunyo niadtong Enero 12 nasayran nga sa gihimo nga mga kuan checkpoint diri sa among rehiyon do na lamay 7 ka mga individual ang dadakpan og nakuha og armas atol mismo sa gihimo nga mga checkpoint ug karon nag-atubang nagkaso dunay kalapasan sa illegal possession of firearms ingon man pag supak sa lagda sa Commission on Election. Una Bombo Radio Mindanao ang ikaapat nga ugna sa atong Bombo Reports Mindanao Connection. This time atong ipalabyog ang signal sa Bombo Radio Coronadal pinagisab ni Bombo Donald Pitogo. Jo Botuan, Bomba Binji Barasan mga kabombo may buntag kanatong tanan. Dakaos panyempo karon adlaw sang Webes dakbayan sa Coronadal. Uy, panganuron og may mga pagtulo-tulo ang pagulan ang among dakbayan karong buntag og buntag sa yupod naay mga pagulan nga eksperyensya namo ang dakbayan og kaiping namon nga mga lugar dinhi sa among area of responsibility. Pamanog na sa ikalimang hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Nagpangayo sang tabang garon sa Bombo Radio Coronadal ang Iloy sa usa ka Pinay nga nagatrabaho sa Riyadh, Saudi Arabia nga suman mabiktima sang pagpangadlok o pagpangabuso sang iyang bana nga usa ka Syria national ang miadto sa Baragwagan sa Bombo Radio Coronadal. Sa interview sa Bombo Radio kay Ginang Gertrude Porras mo kining Iloy ni alias Mary 5 ka tuig nagatrabaho sa ospital ang biktima dra sa bahin sang Saudi. Og nakilala niini usa ka Syrian national nga si alias usa ka alias Amir. Og sumala pa gipahayag pod ni Gertrude nga kasal ang iyang bata sa usa ka Syrian national. Unya sila pag-updanay naka-experience sumala pa si alias Mary nga iyang bata sa pagpangabuso sa maong Syria National og didto na ay mga samad og mga kaagi ang biktima nga tubtob sa karon ginantos ang pagpangabuso sexual og pisikal
sa maong serya nasyonal. Sumala pa mga kabombo sa Iloy ni Mary nga si Gertrude. Kung kaisa daw mga kabombo kining serya nasyonal gusto magvideo samtang nagalabing-labing in tawon ang Pinay og kining banan niya nga nagabusar. Og gusto pagyod sa maong serya nasyonal nga sakiton ang maong Pinay antes nga maglabing-labing. O ginapagwapod ang mga malaswa nga video sa ilahang updanay nga mag-asawa. So sa karon nagbulig na mo Radyo Coronadal sa hatag sa ligwa sa Overseas Workers Welfare Administration Region 12 aron matagaan sang tabang ang maong Pinay nga sa karon ginaabuso sa gyapon sa mga video nagapangayo pa di bulig nga kuntani di pod magabot sa punto nga mapatay ang maong Pilipina. Sa karon nagalaom ang ginikanan o Iloy sining Pilipina nga si Mary nga kuntani matagaan sa ligwa ug matabangan sa Overseas Workers Welfare Administration ang iyahang anak nga naa sa karon sa Saudi Arabia nga nagatrabaho sa usa ka ospital. O kanang naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radyo Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radyo Cagayan de Oro pinayagang Bombo James Likwanan. Mindanao, mauganto ato mga dagko mga balita. Kabombo kay Star FM sa Timog Pulo sa Mindanao sa Bombo Reports. Mindanao Connections. Oban na nato mga kauban gikan sa Bombo Radyo Mindanao, sa Bombo Radyo Coronadal, Donald Pitugo, Bombo Radyo Butuan, Bombo PG Balasan, Jinsan, Bombo Luis Aguilar, from Bombo Radyo Davao, Lanica, Baby Baguio, inyong alaga din sa Region 10 sa Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo James Likwanan sa pabansang radyo ng Pilipinas, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ang Bombo